mahingon tusugbo ug sa mga nagsunod ning among pagsibya. Biyernes karon, Agosto 28, tuig 2015. Kini si Crystal Cromente ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Liboan ka mga miyembro sa Iglesia ni Cristo ang nag-vigil kagabi gawas sa opisina sa Department of Justice sa Padre Faura dito sa Manila. Kini usa ka protesta sa alegasyong pagpanghilabot ni Justice Secretary Leila de Lima sa kalihukan sa Iglesia ni Cristo. Ang protesta resulta sa kasong illegal detention nga gipasaka sa gipalagpot nga ministro sa Iglesia ni Cristo nga si Isaiah Samson Jr. batok sa 8 ka mga kadagkuan sa Iglesia ni Cristo. Si Samson mipasangil nga siya ug ang iyang pamilya gipriso sulod sa ilang balay, human siya gipasanginlan nga maoy nagsuwat sa usa ka blog nga nagyagyag sa mga irregularidad o korupsyon sa simbahan. Wala pa mo pagawas og panahon ang kadagkuan sa Iglesia ni Cristo kalabot sa maong hitabo. Matud pa sa kapulisan nga nakakuha og rally permit ang mga miyembro sa iglesia sa gihimong protesta ug vigil kagabi. Usa ka low pressure area ang magdala og pag-uwan-uwan sa Eastern Visayas karong adlawa. Ang low pressure area nasigpatan sa mga weather specialist sa Pag-asa 450 kilometers east of Maasin, Southern Leyte. Nagkadayon ang Pag-asa nga base sa kasamtangang dagan sa LPA, posible kining dili mahimong usa ka bagyo. Samtang madag-umon og may patak-patak nga pag-ulan ang kadaghanang parte sa nasod. Dinhi sa Sugbo atong paminawon si maka-apekto alang sa kahimtang sa atong panahon. Sa low pressure area, ginabana-bana base ng available data sa 450 kilometros silang Maasin, Southern Leyte. Sa coordinates na 10.2 north latitude, 129.6. Tungod aning system ang Metro Tibok Visayas, makasinati ang mapangaronon nga dito sa madagoman ng kalangitan, inubanan ani ng panagsang pagulan, panugdog o kilat. Hinay nga to sa kasaraan nga nangangin ang muros, gikan sa amihanan silangan nga to sa amihanan kasadpan o ang kadagatan, malinawan nga to sa kasarangan ang pagkabaloron. Samtang sa bahin o ubang bahin o Eastern Visayas, Bicol Region o Probinsya o Quezon, makasinati ang madagoman ng kalangitan, inubanan ani ng hinay nga to sa kasarangan na pagulan, panagsang panugdog o kilat. Hinay nga to sa kasarangan na hangin ang muhuras, gikan sa silangan nga to sa bagatan silangan. Ang kadagatan aning mga lugara, malinawan nga to sa kasarangan ang pagkabaloron. Agot ng temperatura din sa Metro Cebu, gikan 26 hanggang 32 degrees Celsius, ang adlaw mosalog alas 5:55 sa hapon. Ang pagtaob sa alas 9:28 sa buntag o ang paghunas sa alas 4:55 sa hapon. Philippine Standard Time, alas 12:04. Ikan sa Pag-asa Visayas DOST, may kasilagan. Daghang salamat, Miss Mayma Kasilagan. Laing holiday na sab ang isaulog sa mga Sugboanon ug tibuok nasod sa umaabot nga Lunes. Ang August 31 gideklarang regular holiday kalabot sa Proclamation number 831 isip pagsaulog sa National Heroes Day. Kabahin niini walay klase ang tanang level sa tanang tunghaan sa nasod ug wala sab trabaho ang nagkadayang ahensya sa gobyerno ug laing sektor nga nagasaulog sab og holidays. Samtang ang Department of Labor and Employment kundole ni pagawas sa payment scheme sa mga empleyado nga kinahanglan mo trabaho sa maong holiday. Sigon sa dole nga ang trabahante nga dili mo trabaho sa August 31 makadawat gihapon sa 100% sa iyang regular salary. Kung mo trabaho ang empleyado sa maong holiday makadawat siya og 200% o doble sa iyang regular salary. Kung ang empleyado sa mo overtime sa maong adlaw makadawat siya og dugang 30% sa iyang inuras nga bayad. Kung ang empleyado mo trabaho sa maong holiday diin maupod kini iyang rest day o day off, makadawat siya og dugang 30% gawas sa 200% sa regular salary nga iyang madawat. Og kinauwahian ang empleyado nga mo overtime sa regular holiday diin iya pud kining day off, makadawat og dugang 30% sa lain iyang madawat nga bayad para anang adlaw. Sa laing bahin, ipagawas na sab ang Malacañang sa mga holidays sa sunod tuig 2016. Sa Proclamation number 115 Section 2015, adunay 19 ka mga regular o special non-working holidays ang gi-deklara. Kasamtangang gisirad-an sa Mandaue traffic ang dalan gikan Cabancalan padulong AS Fortuna karong adlaw tungod sa dakong baha.
Ang kusog nga ulan ganinang buntag dali nga nimugna og dakong baha sa kadalanan hilabi na sa dalan AS Fortuna. Ang Mandaue Traffic Office miawhag sa publiko nga mangita lang usa og alternatibong nga ruta tungod sa grabe nga kahuot sa trapiko. Sa laing bahin, minibus nawadan og break sa dalan sa Kanduman pasado alas 8 kaganinang buntag. Matod sa Mandaue Traffic Office, ang driver sa bus nakabantay nga nawadan og break ang iyang gimaneho mao nga dali-dali kini niya ang gipadaplin. Wala hinoy na angol sa maong insidente. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasud. Had your daily dose of Sun.Star News? Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button at the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more, welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you! 10 high school teams, 7 college squads,
Two divisions fighting for the championship crown. Who will reign sa Southfed 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit sa Southfed at sunstar.com.ph to get the latest updates. Southwestern Cobras gipilde sa UV Green Lancers. Sila kapuyan sa detalye. Nagmadaugon ang University of the Visayas Green Lancers batok sa Southwestern University Cobras 55-48 kagahapon sa kulbahinam nga duwa sa Sisafi Basketball Season 15. Sikit ang duwa sa duha ka mga kupunan sa unang quarter, diin milabaw ang Green Lancers og duha ka puntos paghuman niini. Sa ikaduhang quarter, misikad ang Cobras aron tapuson ang first half sa score nga 32-24 pabor sa Cobras. Nagpabiling sikit ang duwa kutob sa tunga-tunga nga bahin sa ikatulong quarter apan mipasikad ang Green Lancers aron tapuson ang ikatulong quarter sa score nga 45-38 pabor nila. Sa pagsugod sa ikaapat nga quarter, nagpadayon ang nindot nga duwa sa Green Lancers, pinaagi sa ilang nindot nga dipinsa, diin nalimitahan lang og 10 puntos ang score sa Cobras sa fourth quarter. Nangulo si Steve Acomo alang sa Green Lancers nga dunay 15 puntos. Samtang sila si John Manso may score og 10 puntos ug si Ray Suerte mihatag og 8 puntos. Sa high school, gipildi sa University of San Jose Recoletos Baby Jaguars ang Cebu Eastern College Dragons 59-55. Matan-aw ang Sisafi Basketball Season 15 matag Martes, Huwebes, Sabado ug Domingo live sa sisafi.sunstar.com.ph/live o sa www.sunstar.com.ph. Leia Number 1 tennis player Novak Djokovic, bag-ong UNICEF ambassador. Mubalik si Lea Kapuyan sa detalye. Gipahibalo sa United Nations Children's Fund kun UNICEF ang appointment ni Novak Djokovic isip bag-ong UNICEF Global Goodwill Ambassador. Si Djokovic unang nagsugod og trabaho sa UNICEF niadtong 2011 isip ambassador sa ilang nasod nga Serbia. Alang ni UNICEF Deputy Executive Director Joka Brandt, si Djokovic usa ka matuon nga kampyon alang sa kabataan diin nakatampo siya sa pag-ugmad ug maayong kaugmaon ilabi na sa mga kabataan nga wala mahatagi og gustong pagtagad sa ilang komunidad. Si Djokovic niingon nga ang iyang appointment usa ka dakong dungog ug iyang ipadayon ang pagtabang ug pagpanalipod sa katungod sa mga bata. Niadtong 2014, usa si Djokovic sa mga nitabang sa mga biktima sa grabing baha nga nikalas og daghang kinabuhi ug nawad-an og Pinoy-anan sa Serbia, Bosnia ug Croatia. Ang UNICEF usa ka programa sa kalibutan diin ang tumong mao ang paghatag og maayong kaugmaon ug paglaban sa katungod sa mga bata. Leia Kapuyan sa Balitang Sports. Mga kabisdak! Ania na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak atuan gikan sa Bagatan hangtod norte. Isan asa, mapadpad, Bisayang dako, makalupad. Mahitugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ania na bay? Ato ni bay? Original ni bay? Bisdak magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. It's a baby girl alang kang Patrick Garcia ug Nikka Martinez. Ang tibuok detalye sa Showbiz Chika ni Miley Sereneo. Good news ang nadawat sa fans ni Patrick Garcia human gi-share sa actor nga si Patrick Garcia ang gender sa ilang new blessing with wifey Nikka Martinez. Sa Instagram account ni Patrick, makita ang caption sa maong hulagoy nga ang #babygirl ug makita nga ginganlan na nila kini og baby Patrice. Kay namduman nga si Patrick ug iyang asawa nga si Nikka gikasal ni adtong Marso. Og aduna nay naunang baby girl nga si Chelsea. Kahibaw-an nga ang aktor aduna na sab 7-year-old son nga si Alex Jazz sa iyang ex-girlfriend nga si Jeneline Mercado. Kini si Miley Sereneo alang sa Showbiz Chika.
Chito Miranda ni padayag og kadismaya sa report nga ni gawas bahin sa iyang asawa nga si Neri. Mubalik si Miley Sereneo sa Showbiz Chika. Human bago lang ni kumpirmar si parokya ni Edgar vocalist Chito Miranda sa heartbreak na ilang giagian sa asawa nga si Neri Naig. Nipadayag ang singer sa iyang kadismaya batok sa mga naunang nag-report kabahin sa hitabo. Sa Twitter account ni Chito, makita ang usa ka tweet diin giklaro niya nga wala gyud nagpa-interview si Neri kabahin ni atong nakuhaan siya sa iyang gisabak. Human sa maong tweet, gisundan kini sa vokalista og laing pang tweet diin niingon siya nga bisan dili ganahan si Neri mohisgot bahin sa iyang miscarriage, itubag lang niya ang reporter nga nangutan nakabahin niini alang sa kortesiya. Sa ikatulong tweet ni Chito, nahibaw-an nga didismaya ang vokalista kay inisyal nga balita kabahin sa miscarriage ni gawas nga heartless ug insensitive. Apan sigon ni Chito nga iyan na lang kining gipasagdan kay matod pa niya, it is always better to take the high road. Kay namdumang gikumpirmar ni Chito sa Instagram ang miscarriage pinaagi sa pagpost og hulagway ni Neri og pagcaption ini sa panghitabo. Kini si Miley Sereneo alang sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisita ang celebrity.sunstar.com.ph o i-follow po niya sa Twitter @SunStarShowbiz. Sa lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto o 642 Lotto sa mga bola kagabi. Bulahon niya ang 645 Mega Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang-updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sa abang among mga updates sa Twitter @SunStarOnline ug sa Facebook Sun.Star Pilipinas. Kini si Crystal Cromente ug kini ang Sun.Star Pilipinas.